Mga kananay, mamis, daddies, na napag ko'y ipakita sa inyo ha, magluto ko karon o ampalaya talong with egg na with uyap. Mao na siya among lutoon, pamahaw. Okay, maya magluto na kami. Una, painito ng karahay. Pag mainit na, lagyan ng oil. Nilagyan na namin ng oil ha. Mga mamis, daddies, para sa pamilya, magluto ka ng ampalaya with eggplant, talong, parisan o uyap. Uyap na mo, uyap di Iloilo. Pino kayo uyap di Iloilo. Gapainit mi sa oil. Ahos, una. Medyo brown na siya. Pa brown. Bombay, bawang pula, bawang mera, ahos, bawang puti, bawang mera, bombay. Mali na siya ang sinultian. Iyo naman na. Kupos pa na. Tomato, kamatis, uyap. Butang na ang uyap, guys, mamis, daddies, para mamix siya at magisa-gisa. Gipusa-pusa kay naka French man siya, magipusa-pusa. Sunod ang gulay na makulay, ampalaya sustansyado, telong, five minutes, 10 minutes guys. Gani siya ato sa aning takloban na. Balikan na to niya. Okay na po. 5 minutes siya. Okay na po siya. Mix para ang katong uyap bibutang mahalo. Gamay bitsin para may lasa. Oyster gamay para may lasa. Para lalong maiinlove ang asawa nyo, mamis, daddies, at mga anak. O diba?
Masarap. May oyster. Lagyan ng egg. Baritso nagbutang agi. Wala na scramble sa plato. Diretso nagbutang. Basta siguraduhin mo lang presko ang itlog ha. Pag may bulo, diretso awa. Halo sa niloto mo. Wa nalabay. Sayang. Mix. Sarap. Ang sarap. Ng abrihan. Wow. Sarap. Ano siya? Ang palaya. Talong. Egg. Uyap. Ano siya? Lutong Pilipino, lotong Bisaya, Bisakol. Okay guys, thank you. Please like and subscribe. Alimar Ablando Vlog. Thank you.